diha lang sa may bukana suod na sa bagang kalasangan. Ang dugo ka, ani, kalaming dimdim mo. Oh, tinay. Niya sa sugong nga gitakin ako sa kong kilid. Tawga ang mga anak na to. Ingna, kani ay labas kang dugo sa baboyng ihas. Dimdima kini ninyo. Panawgon ko ang atong mga anak. Aron makadimdim sab sila sa labas kaing dugo sa baboy ihas. Oh, tinay. Palimpyo isabunya atong dako kayong kaldero. Nga gilutuan ta sa karni sa bata. Ug ang dakong kawa nga gilutuan na to, nga gipalagtob nga adobo. Oh, bana kong binuhok. Way kabutangan sa kalipay sa kong pinangga nga asawa. Oh, tinay, pinangga kong asawa. Wa siya'y kabutangas kalipay nga nakakita sa kong kuha nga baboyng ihas. Paborito sa kay niya. O sa among anak ang labas kayong dugo, gikan ini. Wa na kami magsalig pa og ayuda gikas gobyerno. Marte. Kay gawas nga karne, gikan sa mga ihas nga mananap sa lasan. Mukaon sa og karne gikan sa tao. Ug pila nagaha ka mga bata ang among gipangdagit gikan sa patag. Ug gihimo namong pagkaon. Alang ka namong mga bautas, boss. Ang ayuda sa gobyerno, way ayo! Okay na, nahuman na ta din sa barangay. Ay, naluoy ko nga naguna-una sa giingon nilang bata nga nawa kagahapon lang yun. Si Tang. Miss Ivy. Timan iangan sa bata ha. Kay apilo na to og pangita ang iyang nahimutangan dito unya sa bukid sa Kantoratoy. Miss Ivy. Gitiman anak ko ang pangan ini. Chinin Avenido. Og ika-16 kuno sa mga bata ang kalit lang nangahanaw. Sud ni... Nakatuog si Fred humani mo sa tambali, Manong. Nakompleto na ako ang papasig uli sa mitipas niya. Hinaot na kung maulian na unya siya sa panimuot. Mahanaw na sa hingpit ang gahom sa hipnotismo nga miulipon sa tibok niyang panungduman. Dagangang salamat, Manong. Kadako ni mong nahimong tabang sa gidangatan sa akong bugtong anak. Gikan din mutungas pa ko sa bukid sa Kantoratoy. Aron ka panalipdan ang mga taga-syudad o atua karon sa kang-ungo. Manong, kadtong ako mga bisita sa among apartment. Silito. Gipugan ko sila apan wa ngayon nila ako pamatia. Hinaot na dili pa unta uwahi ang tanan sa ako niyang paghiabot sa yuta sa mga bautas mo. Kapuya na gyud. Sige, di kaya kong tiil. Nilata sa bukid sa Kantoratoy si Tang. Pipila ka mga lakang na lang og maabot na ginato ang Pinoy-anan sa mga bautasmos. Kang kapuya lakawa, uy. Pero, nakabot na gitaan ng bungkod nga mo'y makuning entrada sa bukid sa Kantoratoy. Nga gitawag sab sa karaan og kang ungo. O si Tang, mao gyud.
sumapas taga barangay nga magian ko noon nato ang duha ka dagkong sityo. Una pa kita makatungtong aning maong bukid sa kantoratoy. Nagian na gid nato ang Lagwerta og ang Banika. Hala! Unsa man na, miss? Oo! Uy. Hinayay ko na ng bapa ni mo si Tang. Sorry. Sorry kay Miss Ivy. Pero tanaw ra gud. Atay man ang iyang gikaon, miss. Atay lagi. Pero basin og atay sa hayop nga bago nag-ihaw. Do, ino niyo tanawon, uy. Uy. Hala. Hilaw man ang karni ang iyang gikaon. O gani. Dali, diulo na to. Pakigsultihan na to siya si Tang. Lagi ko, madlo ko, Miss Ivy, uy. Unso. Lian naman kita siya ni Dapita. Tingali og kadugo rasab niya ang pinakakabus ka pamilya nga mo'y atong tuyo. Ang pamilyang Bautasmus. Oh, ang basin? Na mga tao. O, kakita na siya na to, miss. Ayaw pagbiya. Huwatami na si mong nahimutangan. Dili ka na mo hilabtan. Naarami ipangutanan ni mo. Mga buwang mo. Hadlo ko. Buwang. No, saan ko ni? Kita naman yung nga lagbuang, miss. Ay, pastilan baya ni mo, eh. Ay, naragagin huta pa si Tang. Dali na yun, ato siya duulon, dali. Time pa sa, miss. Nga naman. Di ka nga. Ang atay sa nahano nga bata ka na iyang gikaon? Sa, Wapay ta kailanan niya, miss. O nga ko lang ungo ka ng tawana. Mga uwa mo. Hadlo ko ninyo. Hadlo ko. ayaw pagdagal! Naramay pa ko tanan ni mo! Nanisukto yun ay. Kita pa man nag-ingnan niya gungo noon. May diferensya magod in taon sa pangisip mao tong Tuwa sa suok si Bruno. Mitago human niya og sumbong na ako bahin sa duha ka mga tagapatag na tinay. Tatang binok. Unsay imong huna-huna ni ini. Bana kong binok. Tingali og mga espiya sila. Og mag-imbestigar sa mga nahanaw nga mga bata. Og sanay tabo sa batanong naibga ning anak ta nga si Andre. Unsa? Pues, dili na sila makagawas nga buhi nining bukid sa kantoratoy. Unsay buhaton mo, bana kong binok? Himuon ta silang mga pagkaon. Lami kayo ang unod sa tao kon himuon nga kusahos. Ako, ganahan yun kaayo ko og sinugba nga karne gikan sa unod sa tao. Ilabi na ang kanang dapit sa tiyan. Pabuton ta sila rin sa atong kaugalingon. Asawa kong tinay. O ikaw, Andring, bantay katong bata nga gilaming nato sa may kamalig daplin sa sapa. Kay tingali og makita kato na nang mapangahason ng mga tagapatag. Tatang binok. Tingali ba og mamahimo ka na silang babag sa akong mga tinguha. Nga ikauban sa hingpit si Fred. Nga ilawom sa kahom. Nga gibong na akong hipnotismo. Imo na si Fred. Gibilanggo mo na ang iyang panumduman pinaagi sa gahom sa hipnotismo. Tinuod ka na, Andring. Salamat ka ninyo, Tatang Binok. Nanay Tinay. Oy, may gipaghot ang atong mga iro. Ayo! Naay taw? Maayo! Tatang. Mao ba nila Tatang. ang palimay sa mga bautasmos? Oh! Mauni! Binok. Tatang.
Tagay. Huy, muna may cheese. Shock man ko Anak mo ka eh. kuan. Regular lalagi. Pag regular wala na cheese. Ay, Saan naman tayo? Balik na. Ikaw ha. Hindi mo ningon di ko overload. nara to. Ingon ko regular. Pila ka na? Tabangan di kulata. Nabira man. Sis, wala ko sa reklamo. Hangit niya. Hello guys, mga labata guys. Mga labako guys. Ano ko? Tingnan ko nun guys.
Isa to, order to. Kulot. Awan. Kulot! Order. Order sabi. Awan. Ito na yun. Ay. Para unsaw na eh. Para utogutin. Ha? Utogutin. Para utogutin. Sure ba? Pataas no eh. Buti yung taas ka. Abo na magyud ni mga Ako rin hotel. Atera. 3 times sa dini. Lo. Grabe. Lulo yun ni Ron. So, 3 times sa dini. Isa ka adlaw. Patulong yun. Tamis ko siya sa tamis. Sa ingit-ingkito na nino. Lagi. Tamis man. Nadaot lang yung mga ka. Ata na mga daot. asa ka na order na? Ha? Bawa na TikTok. Pila? Pur iti. Kaya ako din deh. Kilaro ko sa lewe. Ano? O taas na. Ngulo din eh. Ano man? Padang may taas to. Kahit longer. Ano? Resistance, ano to? Tamis na rin na yun. Ano mo? Ayaw. Ano ba? Ano mo? Ano mo? Ay malanay, ram ni Mar. Kubo niya. Kubo pa. Tumok na mo na. Hindi mo ka mag-inom ng tubig. Wala ko nag-inom. Ikaw naman ako, tamis kayo. Sapon na. Sapon ka na. Kubo ba gani? Kubo ba daan, di sir ng tubig, tamis lagi kayo. Akin nagtumar sa Arbiana, kinubo siya. Nag-inom ka wala? Klaro, nagkuha ko. Tamis ka na? Tamis ka na? I-maintain man yun na siya. Ha? Minsan na ako, naputol-putol ako ha. Yawa ka, pahit pa nga na yung muli na ka. Tabi sa kayo daw. Naopera sa katabi ko. Tulo ni, apila yung sulagan dili. Ha? Ano man dapat sulagan? Kaya makalaot ng sulagan dili di ate. Daot dili, sorry daot dili. Yung type sa din, ha? Ikaw lain mo na yung tiga. Kami sargani kayo, no? Kulot! Oh, ikup ko, muna ko to. Nang din tubig kayo. Kamis kayo. This ended night went to the vacation. So with the Masoa I'll keep loving you kung saan di ako sigaw at tinulong. Isa ka si Mana, so mutaas ka ng ano nga. Ano ah? So. Isa ka si Mana na mong pumar. Magpahit pa ko otro. Bakit naman ka ba ko? Yung gamit din na ako. Yes, nakapanglabar agad si Dodong. Nakapanglabar agad. Nakapanglabar agad. Balik sa inay, kurante. Eh? Ano? Dodong eh? Kaya to, pastor ba kay ang saninang Dodong kaya nagbalik.